Wah, ni Michael. Michael. Dahil harvest bidari kay Batay na lakay kay ning niriglakan lakay mapil. Oh, nabi diri dia kay among isukan. Dira mga kaidol oh. Oh, mga kaidol oh. Nga kamang yan. Ato. Asa ba sila na? Uy, nuan na naanon. Yung tingin lang pang nasi. Batay ke. Harvest na mga idol kay among kuan mga kaidol. Baligya. Baligyan na mo. Shout out ni Michael Bedanter na tagkiya sa tilapia. Ispan, ginawa dari. Kana magtungga na. Natoy sud pa. Tara ngagdakap ben. Oy, di ka dakap, wa na. Pila na nadakap nimo? Ya, hay ni kabin gidak panagaan ko rin mo. Oh. Sige, Kisi lagi sa dapat tubig. sako na pigi gamit ni Ben oh. Dagko na na. Si Mikaela Berganten. Nambito na dagko na ba to? Ang ngay manibutang ang tubig pa, pisikan dyan. Ha? Ano ba? Kay Butang tubig. pisik. Naay ko ana to. Wala ko to. Mama, ah. Ben, ready wat. Kaya kawan, nihit. Kaya marako ng tubig. Iambi tong kwanto ay. Ibo po komandar nga maglisod da puta katira to ang dito ah. Ambi na. Di wa tengah wa mani. Di mga kaidol, daghan kadto tilapia mga kaidol, ipangpili na mga kaidol, maunig mga naong sa nang harvest. Oy. Boss Michael, diara imong tilapia oh. Ipanglahi na mga mila. Oh, diara sinako nag tilapia mga kaidol oh. Iyon betul. Oh, diara mga kaidol oh. Ada pod. Bidahag tilapia mga kaidol oh. Ja mo ni mga trabahante sa nagkwas-pispan mga kaidol. Okay mga kaidol oh. Ting way nong jan. Mo ni mga trabahante nga way lord gamay. Baru naong sa dart. Oh, mga kaidol oh. Shout out ni Michael Berganten nga tag-iya sa tilapia. Ari mga kaidol, manugba mi mga kaidol. So mga kaidol oh, diarag kan ng harvest nami sa among tilapia. Oh, diyan ni si Mr. Bin. Wan, si Mario. Okay mga kaidol. Samok nog. Yara, oh pili. Yara kung gusto mo mapalit og tilapia, diara diri, tag 100 ang kilo, mga kaidol. Okay. So si Boss Nognog og si Mr. Leod Gamay. Okay, bayaw. Shout out bayaw, shout out sa imong mga kailad ya.
Shout out ko ni Kaloy Di Castro. Oy, Kaloy Di Castro, shout out. Mga mo tuwata gisugba mga kaidol. Brian Sahol. Naghinlo mi og tilapia mga kaidol, kapilik-pilik pa mga kaidol. Nami diri sa pasak mga kaidol kay mag sotokel mi mga kaidol mag mukbang ng tilapia mga kaidol, kapilik-pilik pa mga kaidol. Oo, no? Okay mga kaidol, tuwagi sugba gaso na mga kaidol. Okay mga kaidol, di ara. Mga kaidol, wah, tilapia sinugba, yaso. Oh mga kaidol, kasugba mi mga kaidol. Nami diri sa pasak mga kaidol, sugbag tilapia mga kaidol. Yara. Yara sugba. Sa may kasol din mo Kaloy. Oh, sige. Si Boy Kaloy. Kana siya si Mikaela Bergantin. Hi Kai. Nauwaw na siya kay na magtao good. Okay mga kaidol, sinugba tilapia. Okay mga kaidol, oh. Kami diri na idol sa basak mga kaidol sa akong pagbayaw. Oh. Shout out ni Michael Bergantin nga akong bayaw. Wa diri kami ray magkaon sa yang tilapia. Okay mga kaidol. Shout out ni Michael